Bot na po ng mama nga nabuang ubuwak tara di sana po siya nakakuha ubuwak ana. Libra. Mao kuno ni zebra sa may pagka zebra ana. Nganong zebra man eh. Paano sa Nao nakakuha na po siya buwak kinadaghanan. tagaan ko. Ah, what's up guys? It's me Gids King Ayon. Adlaw karong 27 August. Ug ako sa moa niabot ako sa moa. O karon di ay ang among himuon karon diri nako sa moa sa Katigbian. Karon naka-decide ko nga manghinlo og magama og laing kwarto diri sa moa kay balhinan ko nung kwarto sa manghod kay kapuyan si atong taas kay magsakasaka pa. Adyo man diri sa ubos kay kanang unsa na dili habog ya amo nang ipanghipos kinasagbutan na kayo mong guwa kinasagbutan ako panihipos sa kay giuna na huog hipos ang nasa among ubos hindi ang manghod nang hinlo na kay mong balhin siya og kwarto og dapat si papa di agi ka ng malihig kabaw mo yung pasahon sa katre kani nga katre mo ni ginamang papa ja pesang lamia kay tiaw gakag unsay nga naning hanublan kay kuana pa tablaha mahugani kinaligunan bisan pag anayon pamantaman di na kutkuton og karon manghinlo na ko dire kidaghanan ko gipuson kay day mga shop pud sa manghod nga kinadaghanan mga usab ni tibing guba mga amo ni pangbalibag kay bawg maadyo pa ba ni unsa man ni mga unsa man ni kasi nagbot ra man ni mong guwa dapa ipuso na mo kinadaghanan o guys kani mao ni himuong kwarto kani nga sud kani nga area budiga man gud dinamo ani among bahay so nakadesisyon mga among hinluan kay balhinan lagi kwarto kay pwede man ni siya mong kwarto kay lugar man na siya kinalugaran so usa jud ni ka kwartuhan ilawom ni sa moang budiga o budiga jud dinamo sa ilawom among himuong kwarto kay ug maudto dili igang kay nay ilaw man siya layo sa kanang sana layo sa sin kay dara tawag sin kung tiris-tiris na siya kana musud ka ana mo na ni gihinduan nintang inakugdaman karon sa panghipos na sa mga kabit kay nakapuyan kana mo na utangan ng katre so karon ako sa mga hinluan yung trapuhan kay para mawa ang mga katul-katul so anak salaman ka so tapos ako kaon kay ani magbutang ang katre para way katol gagapit ng Katrina ba ay ka ng Roma kay sayang man way ng puyo gianay na kay way ng puyo muna trabaho na ko basta diot basta makauli ko sa mga
Oo. Bisa man na nimo nakuha. Tara guys, sing abot na po ng mama nga nabuang og buwak. Tara, di sana po siya nakakuha og buwak, ana. O, kuno ni zebra. Sa may pagka-zebra, ana. Ganun zebra man eh. O, nakakuha na po siya buwak, kinadaghanan. Lagi tagaan ko din. Gabi kinadaghanan, nagbuwak. Daghana kayo buwak kung mama. Ay, yung mga buwak, oh. Kaninian na tayo. Oo. Ay, kato bang kaang at tumoy, ikuan. Di, katong kaang at ako alis diri, oh. Alis diri, oh. Sus, nalipay siya kaya nakita ko nung siya buwak nga zebra. Zebra, sana, kabayo na nasunod. Ibalhin na to na ito yung katripa. Kinasagbutan. Ano yung mga buwak, oh. Kung saan naman ang mama ginaganan naman ang buwak, oh. Abot pa na dire. Pay sibuyosan. Oh, dapa, oh. Sagbot talaga mong natag, kinapulos buwak na. Oh. Isa na sa buwak. Pa, oh. Bawa ni si mama. Oh, mo na mong buwak, oh. Parang abuhi. Kung dyan na may bagong gama. Nga, gihimo na mong garahianan. Wa pa na human, gipanday na nila, oh. Sa kanya, mong bispan. May isda na daghan. Isda na. Kinagarag isda na, anak. Wag kita? Ito kay gitagaan ka. A few moments later. Karon guys, tanawag akong manghod. Kay bawon ako kung sa isang gitex. Gabi eh. Buwak na pud. Ibon na mong bay kay sige raman og buwak ha. Kuwaon ako ikuha na to. Adaang huwa man to. Ayaw. Karira, oh. Sige, ibalihin man ako lain nga kaam. Nay limukon 5 ka buo. Ala. Bisa man kana adunis na sa natad lagi na nila. Sila sa kaang eh. Karon guys, hapit na mo to so kaon karon. Kapoy kog panghinlo. Ikaw gadung agari dong? Ikaw gadung agare? Ilungag? Na. Luto na. Aw na. Ilungag mi guys so. Aw. Mo pa may pagkuan de. Pag ayop. Ato ibalhin na pa. Lumaya, gulong na ah. Maghakot sa mi. A few moments later. Sige. Hindi na kumuluta. Ayan na. Sibuk pag gamay pa. Ari, doon na rin. Ay nga. Apa? Bugatan ni. Ayo sa lagi. Nga. Oh, kinabugatan! At ikaw kuno mahugan eh.
Ngani kahago na maglalin tagbay. Kato na galing eh. Hudong, hudong. Huwag space doon. Dagkat anak. Kaya ay huwag na. Supaya red. Oh. Ano na? Oh, sa buhagi mo pom dong. Yan na. Nabutang na lang mo ang katre. Pom na lay kuwang ani. Pero makahigda na tani. Basta tagpom. Daray banig para di kato. Na mo wala lagi na. Wa. No, manami. Utur, mangkut. Utur ba? Tangkap TV ini tuh. Are. Betul ya, pagkicay. Ari ko pagkicay. Ari ko pagkicay. Ano? Dili, ano lang mga pagkicay ba? Ipalupit ano? Lumping na. Malumping. Ipasampak siya na bugang ba? Lumping na ini. Eh, ko lang kutub. Tingnan na lagi. Oh, Taasan. Ha? Ah! Ligara na. Man. So, unsa na pod. A few moments later. Hi guys, nana po ko diri sa sulod sa mong balay kay magkuha ko og kana tuwa og manok kay hapon na so ting tuwa na ron og manok. So dira tuwa og manok bugas kay naghuwat na sa gawas kay kinaliwarusan ang mga manok kay sige og pangakhari mga tanom ni mama maunang isamukan ko. So tuwaan na lang ni kay hapon naman ting tuwa naman. So, ito ng tuwaan. Gawas na ko. So, nanako sa gawas. So, manuwa na ko. So, dira ko sa gawas. Manuwa ko. Manuwa. Ani ko manuwa ng layo kay. Karong tuwaan ng mga manuka ni. Isamukan ko ni mga manuka. Kurod
dudog ng mga manuka ni kay Iwaros. Yawon. So diri guys, kung magkugilan po ka og buhi og manok, ka. Ang damay na nimong manok kay gipangihaw kay wala man. Ba ni mo siya. Damay na mo manok.